si Teacher Deb. Kumusta mga bata? Magtuon ta karon sa litrang P, yang tingog P. Litrang P, tingog P. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa litrang P. Pintal, plato, pizza, prinsesa, pinya, mga buluhaton, isulod sa kahon ang mga hulagway nga naay tingog nga P. Isumpay ang mga hulagway nga adunay tingog nga P gamit ang linya ngadto sa litrang P. Hali mga bata, magbasa na ta. O, po, e, f. Atong basahon ang mga mosunod. Mga silaba. Pa, pe, ip, op. Mga pulong. Pala, pana, pato, pabo, poto, pitaka, pulungan or phrase. Poto sa lamisa. Pitaka sa aparador. Ang pitaka nga pula gigamit ni Perla. Gidala ni Papa kampito ang pala niya.
Ali mga bata, mag-story na ta. Ang uluhan sa atong story, ang payong nga pula. Sa ibabaw sa aparador, nakita ni Perla ang payong nga pula. Iya kini gikuha o gihatag sa tag-iya. Mga pangutana, unsa ang naa sa ibabaw sa aparador? Unsa ang kolor sa payong? Kinsa ang nakakita sa payong? Unsay gibuhat ni Perla sa payong nga iyang nakita? Kung ikaw si Perla, imo bang ihatag ang payong sa tag-iya? Ngano man? Ug karon mga bata, atong isumpay ang mga linya para makasulat og litrang P. Ipadayon pagsulat sa litrang P sa linya.